Guys, maghubad ko karon sa damgo ni Marinel diha sa Menglanella, Cebu. Ang iyahang damgo guys nga naglupad-lupad daw kuno siya sa kalangitan. Unya naglisod na siya og tugpa. Pertigyud kuno niyang paningkamot nga makatugpa siya sa yuta kay perti naman yun kunong layuga sa iyahang nahimutangan. Mao to sa iyahang pagpaningkamot nakatugpa ra gyud siya sa yuta o nakamata siya. Ang damgo meaning ana nga ikaw nagduha-duha ka sa imuhang kinabuhi, ni aksyon o kabalaka sa imuhang kinabuhi, ug unsay mga plano nimo karon iampo ang tanan kay dili pa madali-dali ang imuhang mga plano. Ampo lang ang katapat. Mao nay hubad sa imuhang damgo Marinel diha sa Menglanella, Cebu. Thank you for watching guys. Salamat. Good evening.